Musta? Apo. Tubagon kay kana. Ayun lang. Wait lang ha, wait. Hoy. Kanding mo tubag na ko, doon dire kami ra uban. Kaya pila ko tiyan. Ay. Wait lang, tagaan na po Jollibee. Ini mga kanding na ko para pan kayo para igon kayo ngayong Jollibee. Ano Jollibee nilagaw? Kaning Madrid agwa. Para sa ilaha. Ano Jollibee? Jollibee nga ay lamigas. Wait lang. Doon dire kami, di usahan pagkaduog sila sa kabira. Oh. Kuha kong Madrid agwa. Dali na lang, muna mother plant na mo dire. Ya kining kuan. Kaning inaning mga pwede itanom na mo na labi na kay ting-ulan. Pataaso na mo ikaw, abot sa atok. Ayo abot tig gurod sa camera ay tagba. Para gamay katanawon ba? Tawgaw. Wala na tirada dia. Oh. Ganaan sila anak, no? Kulat lang mo. Kulat lang mo. Oh. Naniniwala ba kayo sa kasabihan na kung may itinanim may aanihin karon harvest sa Tagmadrid de Agua. Ang dahon pakaon nilang meme. Onya Ang kanang kahoy, asa na? Mga salingsing dali ang mo tubo gaw. Gani, no? Sabi na kay ting-ulan. Sige daw, ato na ipakaon Okay. dito sa kanding, be. Una siguro ka dito gaw. Taas gaw. Sige. Oh. Una ko. Eh para maklaro nimo gaw ang tubag sa kanding gaw. Maghinay dia gaw. Hinay dia gaw kay nagdala na kong Jollibee para sa kong mga kanding gaw. Okay. Okay. Sige. Oh, ay, namahaw naman dahil ni sila pod. Mahaw na di pero Na birthday pod guro ni. mainit na ninyo. Uy, hala, makagawas tayahan, oh. Tanawa basta Madrid ang buwan lagi. Excited kayo. Yeah. Oh. Wow. Duha. Gwapo siguro nagdito na ni may butang. Total, kwaon naman na nila. Kuhaon ako ng salin nila na kuhan ng kahoy kay mamanay There's pikas. ano uy! Yati sana na po ibang kong partner oh! Oh. Po ibang kong partner. Mabuntis na. Oh, buntis ay, ini pa. Usog na birada ng kandingan na, liwat na sa tag-iya. Arag ko ano? Madrid de Agua. Malipay gid ay sila, no? Malipay lagi, kabalo ka rin mga kandingan kung maabot ko. Oh, tanawa oh! Oh, taas na! Alam mo, apura ba? Kakao lagi mo. Oh. Bago pa ganyan sila namahaw. Pero kung Madrid de Agua, layo pa, mas smell na nila. Muna siya kanindot gaw kung natay tanong ng Madrid de Agua. Interesado mo, baligyaan na mo. Tag-5 ang nanakatasaw. 5. O nga, minimum lang taog ka ng 50 ka cuttings. Ay para mabayaran ninyo 250. 50 ka cuttings. Ay lang po mo pamalit og isa ka buo kay Wanay ko dress farm, 5 re. Minimum na tayo 50 ka cuttings. 50. Oo. Oh. Tirada na. Okay na.
Kato isa. Kaya ba? Gan. Daplin sa. Kasi agaw. Picture Ay, sa agaw. okay. Sige. Oh, tara. Napir agaw. Napper. Napper. Para ugma na no. Daghan. Daghan ang kumpayon daw basta kuan kadang Sabado. pado kay pagkaugma wa may kuan. Maong tayo og domingo. Ika Sabado sa gabi, hubog-hubog man do no. Wala grabe ka bangon og sayo. Basta nay kumpayan kambing. Oh. Ganahan din sila ani, no? Nah, sila na. Nawa, oh, grabe, oh, hurot na. Hurot na? Uy, ka, dali ba? O, narami. Hala, ilugan nila, no? Ilugan nila. So, pwede na ni siya ikating. Kanag yung mga pure na ang lunubyan. Ha? Kumbaga, ang napper, muna kanon nila. Okay. Ang Madre de Agua ug other legumes, rinsone, primenja, mao po na sudan nila. Okay na? Okay na, sige. Okay, guys, Okay, salamat sa salamat. pagkunin sa camera. Sige, salamat, sir. Bye.